Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa napulog usa ka tinun-an, pagbantay kamo kay may mga tao unya nga mudakop ug mutaral kaninyo ngadto sa hukmanan ug latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinaguga. Taralon kamo atubangan sa mga punuan ug sa mga hari tungod kanako. Ug makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. Kung taralon na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsa inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti. Kay inig-abot na sa panahon, hatagan kamo sa inyong isulti. Kay ang mga pulong nga inyo unyang isulti, dili inyo, kundili iya sa Espiritu sa inyong amahan nga magsulti diha kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon aron patyon o mauusab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, may gabi ng tanan. Gahapon, gisaulog nato ang pagkatao sa Mesiyas, Pasko, no? Dako kayong celebration all throughout the world, no? Ang tibuok simbahan Katoliko nagsaulog kayod sa pagkatao sa Mesiyas nga mao si Jesus ang atong manluluwas. Unya, kung nakahinomdom kita mga igsuon, nahitabo kini tungod lagi kay mo'y pagbuot sa Ginoo nga ang usa ka anghel Gabriel mag-announce ngadto kang Maria nga mahimo siyang inahan sa anak sa Dios ug manganak siyag lalaki ug kanlan niya Jesus nga sa ato pa Emmanuel ug Ginoo mag-uban kanato, no? So makana unya pinaagi na ni mga igsuon, gidawat ni Maria ang challenge, no? Gidawat ni Maria ang invitation ug tungod niini nahimo siyang Christ bearer ngadto sa katawhan, ngadto sa atong simbahan ug ngadto sa tagsa-tagsa nato ka pamilya. Si Maria ang nagdala ni Jesus ngadto kanato. Karon nga natawo na ang Ginoo ug karon nga gidalanan ni Maria si Jesus ngari kanato. Ug kita nangandam sa iyang pag-abot diha sa panahon sa Adbyento. Giandam nato tanan apil ang atong panimalay, mga suga, mga decorations. Apan labaw sa tanan giandam nato atong kasing-kasing, giandam nato ang atong kalag, pinaagi sa pagpangumpisal, pinaagi sa paglikay sa mga dili maayo, sa pagputol sa mga daotang batasan, sa pagpaubos ug sa pagsunod gayud sa sugo sa Dios, mao kana atong pangandam. Ug tungod niini niabot na ang Ginoo dinhi kanato. Salamat sa Dios, Pasko na gayon. Unya, one day after, no, kahapon ang Pasko, karon, no, unsa naman gisaulog nato ang kamatayon ni San Esteban. Kana si San Esteban, siya ang usa sa mga disipulo nga first Christian martyr, no? Siya ang kinaunahang gipatay, no? Unya nahibalo ba mo mga igsoon ngano siyang gipatay? Tungod kay nagproclaim siya, nagwitness siya, nagsangyaw siya kang Hesukristo. Mora kina gisangyaw niya. Unya nahibalo ba mo og giunsa siya sa pagpatay? Gibato siya diha atubangan sa kadaghang mga tao gawas sa syudad. Gibira siya ngadto gawas sa syudad ug didto siya gibato atubangan sa daghang mga tao hantod mamatay. Unya, mientras nga gibato si San Esteban, no, nagampo pagyud sa Ginoo, nagingon, Ginoo, ang itugyan ko kanimo
ang akong espiritu. Tanaw ra mga igsoon. Bisan sa kalisod, bisan sa kasakit, bisan sa kalisdanan kagulanan, ang kining usa ka Esteban nga mao kayoy nagwitness, no, nagsangyaw sa Ginoo, nag-ingon gihapon, Ginoo, ang akong espiritu itugyan ko kanimo. Karon mga igsoon, nakita nato nga usa kini ka pamaagi pagsunod kang Kristo. Ang pagsunod ay kang Kristo dili lamang kay kining pagsunod nato sa iyang mga sugo, apan kinahanglan po di ay nga kun kinahanglan, kun kailangan, hasta di ay ang atong kinabuhi, atong isugal para kaniya. So karon atong tan-awon mga igsuon nga dunay duha ka butang nga nagagikan sa atong mga pag-antos ug mga kasakit. Ang usa, doon na kita'y mga pag-antos o mga kasakit sa atong kinabuhi nining kalibutan na tungod sa atong sala, tungod sa atong mga binuhatan, nga tungod nini kung ang tao nga makasala, mahadlok. Diba? Ang tao makasala, dili ka basta-basta, mura kag wala kay freedom. Ang tao makasala, magtago-tago. Ang tao makasala, halos dili na mutingog sa kanto. O kana siya, tungod na ng maong sala, no maon sa man, aduna siya ay sobrang kahadlok o kasakit. Sa pikas nga bahin mga igsoon, aduna say mga tao nga nagantos, gisakit o gipaantos og maayo tungod kang Kristo. Tungod sa iyang pagwitness, tungod sa iyang pagsunod sa Ginoo. Ug tungod niini mga igsoon, makaangkon kini sila og kinabuhi nga walay katapusan kadtong mulahutay hantod sa katapusan. Busa ato kanang hinumduman mga igsoon, kung kita magantos, kita nagkalisod tungod sa atong mga sala, bayra nato kana, antoson nato kana. Apan kung kita nagantos tungod sa atong pagsunod sa Ginoo, sige padayon kay naay nagahuwat kanimo nga grasya ug bendisyon nga mao ang kinabuhi nga walay kamatayon. Nindot kayo. So mo na siya mga igsoon. Unsaon man kana nato pagpuyo? Kinahanglan ba di ay nga muadto pa kita sa mga hari, itaral pa kita sa mga gobernador, o dito kastiguhon pa kita, sakiton pa kita, i-torture pa kita tungod lamang sa atong pagtuo sa Ginoo? Dili kinahanglan. Kay karon mga igsoon, kanang atong gipas-an nga atong mga problema sa panimalay, problema sa komunidad, problema sa simbahan, problema sa nasod, kani sila mao na kini ang mga pagsuway nga atong giatubang. Ug hinaut unta nga kini mga pagsuwaya ato kining buhaton tungod kay nahadlok ug mosunod jud kay ta sa sugo sa Dios. Pagkanindot ana, no? Kung sa atong pamilya mga igsoon, pananglitan, dunay mga dagkong problema. Apan kining problema dili tungod sa sala, kundi tungod sa inyong pagsunod sa Ginoo. Hala padayon. Unsa may diferensya mga igsoon? Pananglitan. Ang atong pamilya dunay dakong problema tungod kay ang bana nakasala-salain. Unsa man ang klaseng sala? Ug ang usa pananglitan nakasala, no? O dunay mga kalisdanan nga nasagubang tungod kay siya nagserbisyo sa simbahan, nagserbisyo sa katawhan. Unsa man unya ang ganti ni ana. So klaro kayo mga igsoon nga ang ato daing mga pag-antos likayan unta nato kun malikayan unta nato kun malayo kita sa sala. Apan ang atong mga pag-antos pwedeng moabot ka nato atong sagugbangon kung kita musunod kang Kristo. Si San Esteban misunod sa Ginoo. Si San Esteban wala maghadlok sa pagsangyaw nga si Jesus mao gayud ang anak sa Dios. Ug para sa mga Hudiyo blasphemy kini. Para sa mga Hudiyo dili kini madawat tungod kay kining si Jesus nga iyang giingon tao man lamang pareha kanato. Ug si Esteban miingon diha sa ilang pagdebate, tan-aw kamo sa langit, naabri ang langit,
ug nakita ninyo ang anak sa Dios nagbarog sa kanan o sa right side sa amahan, sa Dios nga amahan. Ug diha-diha nasuko og maayo ang mga tao, ang mga Hudiyo, ug gitaral siya sa gawas, gibato hangtod mamatay. Mao kana ang witnessing ni Esteban. Mga igsoon, unsa man ang atong witnessing? Karon nga nadawat na nato ang Ginoo sa Pasko. Karon nga mopadayon na kita pagdawat sa bag-ong tuig. Unsa man ang atong ihalad sa Ginoo. Unsaon man nato nga kita mapariho usab ni Maria mahimong Christ bearer to the others. Kita magdala kang Kristo ngadto sa atong mga anak, ngadto sa atong kauban sa trabaho, ngadto sa simbahan, ngadto sa atong nasod kung asa man kita. Unsaon nato pagdala si Kristo. And in that way, we will become Christ bearer, and whatever sacrifices and sufferings ayaw kahadlok kay ang Ginoo manalipod kanato. Manindog palihog.